Ang RMN Production Center mupaila kaninyo ni Ay, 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 ay! Ani, wapa kay ka! I know! Amo tang silingan. Ani, will you marry me? Kaligo sa kulas. Samo ta ni kahuman. Taga-pikas kinata siya. Ani! Oh! And that's my best friend Hector! Ani! Oh, patay! Sinuron akong gwapo! Ani, Shh! Ayong saba! kaya asa naman sa balay ka? Modisco! $150,000 pesos. Be my girlfriend for a month. Huh? I only have two rules. Rule number one, you will make yourself available for me anytime, anywhere. Rule number two, you can fall in love with me. Okay? Ay, sa uy! Kung may rules kang ipatuman nako, dapat may rules kang tumanon gikan nako. Rule number 1, every touch may bayad. And rule number 2, imong dubliho ng imong bayad nako kung ikaw ang ma-inlove nako. Deal? Tripleho na ko ang bayad. Rule number 1, i-discuss ang deal ninyong duha. Og rule number 2, ako na ka. Si Ali bagong bakal na taga-fresco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Ani. Giyanggaan siya og playgirl sa uban. Apan duwa ra bagyod alang kaniya ang gugma. Ani. Tagsuat Martis Parva Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares, spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Ani bagong bakal. Si Ali bagong bakal na taga-fresco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Mga Life is too short. Mao ka na ang muto sa bagutang bida ni bagutang sugilanon nga naguluhan. Ani. Kung makahagok ng babayhana, murag lalaki. Pero, bisag nagngaga pa siya. Gwapa lang gyapon siyang tanaw. Kay bao ko. Nakadungog ka sa kong isulti? Kapi, hagol. Naghagok pa man ka? Huy, Ako na ay third eye. Ako na ay third ear. sama di ay. Hangkaw. Bangon na diha. Mga to na ta. Dagan na rong pasahero. 5 minutes na lang, please. Payos ako 5 minutes na lang, gyud. Indot na kayo akong dam ko. Nagkita mi sa akong dream boy. Dream gani. Maong kutob na sa dam ko. Bangon na ba? Bangon na. Diyan sa man ko ni mo, asam ko ni mo dadaan? Sa kanyo. Aron maligo na ka. Nimahaw na kang laway, oh. We, dili ko mo tuon, no? Kakison man gani ka na ko ganina. Oh. Huwag mag-deny. Ambisyosa. Mas gwapa ang akong uyab nimo. Mamate? Ang baboy sa tong silingan. Usaw man na ni mo akong apo. Lo! Lo, tabang lubog na kayo! Para magkamata si dam ko. Kapag na! Sana. Sana. Dam ko pa ka? Iwas na dia. Kaligog iwas dia kay magwat ko nimo dito sa kusina. Mamainit mi solo. Pagdali diha. Hector! Isa. Gakos ko. Kasi gara-gara dia ha. Papasagay ko kapil na. Kaligog na diha. Kuya, bugnaw kayo. Initin kong tubig, me, please. Human akong init day. Pero para kapin na mo ni lulo ni mo silo. Kung magdugay-dugay ka pa diha, biyaan ka.
Putumaya pa ka, lo? Dili na. Gusto nini. Kalabit yung ihigop ining-init kayong sikwate o kape sa sayong kabuntagon. Lahi sa na imo, lo. Si Kwati isagol sa kape. Imbis gatas o cream ang isagol sa kape. Si Kwati mang imo. Paborito ko ni. Sukad pa ka ni Adto. Sa bata pa ko. Maulagi ko, no? Ingon pa ni Lola Mida. Siya nagyawa magpatakod na ko ini. Kani Adto pa. Maugid, lo. Kaya si Ani, mamasay ganahan. Si Kwati nga sa gulan o kape. Natakda na nasab nimo. Ibahug ko man sa iyang kanon kani Adto. Sa gamay pa siya. Abot ko siya doon. Wa ka sa batak di ka kanunay man unta mong magdungag pangaon kani Adto. Sa gamay pa mo. Mao yun. Kunya, parisan og buwan og itlog. Pero, lainan gid ko, lo, eh. Mao nga wag gid ko matakdian ang inyong bisyo. I'm ready! Good morning, Lo. Good morning. Lo? Yan nimo mabugwak na ko imong gihigop. Kaya babayhan na ang sadan. Pasaylo ako dong Hector. Wadi ko tuyo. Kanang bayhana, mao yun ay mo patay na kong sayo. Ako, Lo? Kay? Why me? Halalo, no? Love ka kayo tikaw niya, pat yun tikaw. Ayaw pag-ano, Lo. O sinab si problema ni mo na ako. Gihatag na gani na ako ni mo pinakatamis na kong pahiyumbrong buntaga o niya ingon ko ni mo, ana. Bawi ko na akong pahiyumbi. Bawion si mong kagaral. Balik sa agi, magilis. Kay? Huwag katugnawa ng imong gisulob. Kamubuan ng imong suit, unya parisan panimuan ng blouse nga nikuwang spanapton. Crop top tawag ini, Lo. Wag ko ilabot kung usay nga, anak. Basta kay nakuwang na spanapton, halailisi na. Panuhuton ka na. Ay, huwag ko ka panlaban, Lo. Mauna lang niya ako si Nina. Unsa? Hector, ang bakos. Ikuha ko sa akong bakos nga tuwa sa akong lawak. Magdali. Ayaw na lang, lo. Kinilan na akong bakos para mas dali. Ambi. Lo. Support good, Brad. Bahala ko diha, oy. Muna na ko ni Mas Gawas, ha. Kita lang kasi masakyan. Bye! Hoy! Hoy! Ani! Balik dili! Salbahis kang bataa ka! Baya pagukuron ko nimo nga mutukar ning huba ko! Ani! Ay, kanahan! Love you, Lord! Bye! Lakaw na, Hector. Dad iyog jacket kadtong babayhan na. Polo? Ito kaya ni mo, uy. Oy, sulob niyo. Pinakita na imong kalag diha, oh. Ha? My God! Spiritista na di ka, kuya, ha? Ilom diha. Kuya ka karubusang takuhon diha. Isulob na. Kung sumisyon sa tag-apil ni mo, eh. Nakita ng kigul ni mo ng imong short, oh. Mubo kayo. Short gani. Mubogid na. Na-short nga kutob sa tuhod, eh. Ganun yun na naman gayong magisulob. Bubo man kayo na, yagisipag yun. Mura ka gibugno sa iro, ana. Kaila kag oso? Nakaila kag isulob na ng jacket. Di ko. Isulob. Di ko, alimuot. Aircon ni nga tong minibus, ani. Dili ni alimuot. Ako po'y sulob. Dili, be? Okay pa sulob na mo? Dili lagi ko. Okay na ko rin akong isulob. Ako di ko okay. Isulob na. Isulob. Kuya, doon na kayo mong naong sa kong naong. Di ko ma-conscious. Humot ko baba. Dili ba? Ay sigliho ko. Isulob na lagi ni. Para makagikan na ta. Dili lagi ko. Kahiya. Sulob na ba? Ayaw ba?
ha? Dili lagi ko. Wait! Masakay ko! Naay mong uyab itik ay. Huwag ko'y labot. Isulob na lagi ba? Sure ka hawa kay labot ha? Sige. Ani? Ano gigakos ko nimo? Baby! Oh, Baby, what's the meaning of this? Anong nagkakos mo? Daisy, why? Kami na. Unsa? Timer! Ay, okay. Daisy, Ingan ka nga mara na magmanghod yung bayana! Manghod bitaw ko niya. Manghod og edad. I hate you, Hector! Gipula lang ko ni magparehas ng bayana! Babay nga sa ka! Usa ka! Babay na kagnaw! Uy, day, usari ako naong, no? Asa mo na ako ibutang ang uban? Usara may akong ay. Ani, hilom sa diya. Daisy. Don't touch me! Don't touch me ko, no? Come, Hector. Touch me. Pagagnaw! Day, naisamin sa inyo? Of course! Wala ka kita nga, mas baga kagnaong na ako. Awa, oh! Pila ka layer imong makeup? Samtang ako, all natural. Why sagol chemical? Mangingilog! Oops! Time pa sa. Bugnawan ka nimo? Uy, why na nga nay ha? Puhunan pa yan anak ko. Let's ka! Ayaw lagi pa nga butog na. Kay nagagabo ang ani. Samaran ko ng naong ni mo! Ay! Kakusgan ka di mo! Ano na magabuan? Hala. Hector! Tama ka talaga kita! Imo ang tinuyuan, ilikay na ni mo. Hector, tama! Kalipay! Ano? Hoy! Ako siya! Hoy, wala ka ba kayo? Nasa ba? Unsa na? Kaya pa? Hirit na! Wala ka akong skin! Puhunan ba ako niya? Ay, ma-discourage na akong boys, ani! Tapang ng baka ko'y nagpakong! Nahuyo magkagurag buang ang pasogoy! Daisy. Gusto na. Gusto na. Hector! Pawala na ba yan? Oh. Sumaran ko ng timbo! Ayaw na lagi. Gusto na lagi. Gusto na lagi. Sige! I-shoot na ito sa basurahan! Hector! Ibutang ko! Ayaw kong alsaha! Ibutang ko! Bugnoon ko patubayan na! Paghilom, uy. Ay, pagsinggit-singgit, kinabulabog lang ang mga tao. Mga natog. Ipasiga silang suga. I don't care! Basta kayo makabawas ko sa mapabay! Hilom. Ibutang na ko! Okay. Ibutang talaga. Pero pagbuyo, ha? Daisy, dili na ko uyab si... Hector, baby! Let's go! Daisy, nga nung gipunitan nimong kahoy. Unsa na nimo? Bunal na ko ng imong ani! Unsa? Uy, patay. Misutoy og lakaw paingon ni ani. Daisy, balik diri. Daisy! Ani, dagan! Pagdali! Dagan na! Ani, apo. Nabalik ka man lagi. Huwag ka man lagi magsulob og jacket. Giingnan ko to si Hector, nga pasulubon ka. Kanong mibalik ka mas agi. Magilis ka. Usa man tong burag may kasaba ga kung nabati, ha? Di kayo maklaro kay burag layo-layo na. Usa man to. Usa man ron, ha? Kakusuguan ang nakatugtog. Abli! Si Hector, ron? Ayaw no! Gawas diha! Naibaw kong nasa diha! Kita ko, hindi kami dagan! Gawas! Ani? Usa naman sa'y gibuhat ni mo, ha? Ato ko agi sa kosinalo ha. Musibat ko kay ayaw na nag-aplihilo kay buang baya no. Hoy! Hey! Kabadlungon yun ining apo, ha?
Ano na? May gihuwat pa ko. Misan di kong may piyong lagi kagas lingkuranan. Regalo ta ba? Pagdali tayon. Kisa may mag-ipaabot. Ali! Siya. Hector, nagbitbit nagbulangi mong uyab. Mabuta lang di akong naawaan na mabuwak akong ginoo ko. Mapahak na ko. Muminos na gining akong kagwapa. Sige na ba? Tanaba. Larga na. Kay doon na lang kay siya. Katulan na to. Musakay man na siya. Let-an ko na naki mo bayan na karon mo. Hector! Doon na lagi kayo siya. Promise! Promise! Di na lagi ko mahilabot sa iyo mga uyab. Promise! Promise? O lagi! Sige na, larga na! Ano na siya? Basta ha? O lagi! Nalumping na to. Sabi na ko ba damage na akong beautiful face na? Ikaliman na si Daisy. Sa akong mga uyab nga mibuwag na ko tungod nimo. Sus! Pasalamat gani ka nga karon pa lang nakita na nimo ang tinuod nga patasan na tong bayhana. Makita ka ato. Murag amasona. Tural! Kisa mababayhan na kuno diha nga malipay nga makakita sa iyang uyab nga may gikagakos nga laing babae. Uy, wa ta magakos no? Ako rin migakos nimo. Wala siya kita ato nga. Dool naman siya. Hello may, parehas na na. Giangkod pa ko nimo nga imong uyab. Sus. Anugon si Daisy. Ginugnan ka ato niya? We, ikapila na ganinas Daisy sa imong nauyab? Wako mag-ihap. Bada nga buhaton sa lalaki. Ika 45 to si Daisy. Ah. Wa ka mag-ihap ha, pero ubay-ubay na sa ganatumbang babae ha. Wara na sa 65 nimong nakulik nga uyab ani oy. Huh? Taas-taas pa kong kapason nimo. Sige na oy. Balhin ako sa luyo. Magsugod ako pa na wag pasahero. Diasan akong baga kay nadi akong uniform sa eskwelahan. Mutikang na lang ko paingon sa luyo. Ay, may pasahero oh. Ay, Waynis! Ali! Shit! Magkalagod. Ako? No! Lo, itimpla ay. Nagubang akong car. Can you help me? Ako? Kasi problema ana. Musakay na dili. Ato na ta. Excuse me, driver. May magunin mo tabangan makadiwat. Kwan, kalit nga mitiuro ka nga ako ang car. Biyahe para ba, me? Kada panawag ko. Miss, ano problema? Tukar sa sakit sa iro ini niya ay. Miss? Ay, tanaw eh! Mamasahiro pa biya to. Kalit lang. Ngano ni Miss? I don't know. Pero kalit lang siya mitiuro. Mau ba? Sige, akong tanahon. Ano siya nga ni mo, Miss? Missy? Hector. Missy nga. Hector, oh wow, ha? Hello, Hector. Hi, Miss. Ito na. Sugod ng krimen ay. Basi ganahan mong magbuhi ay na sa inyong kamot. Sorry. Nagdungan ta. Ala, oy, naunsa naman eh. Missy, paliw ko abdi sa imong hold. Huh? Sure, kakadiya to. Nganong gihubo mo na ni mo imong jacket? Hala? Nag-sports bra na lang ka? Yes, nga. Ablihan ako akong hood. Well, niya. Dili ka giablihan ra. Gihubo ko pa gihood. Aha? Pak! Tuwara! Victim number 46. Igunsa ni mo? Uyab ni mo? Dili. So, unsa mag-doctor? Klaro nga na ko daan ha, kay interesado ko ni mo. Uyab mo o dili? Best friends?
kababata. Kuan kining mura namig managsuong duha ba? I see. Oh, best friends di mo? Oh, mura kinaladay kung mapalapad sa akong papel ini ni Moronis. Kay sagad sa best friend, mao man mo kilatis. Oh, so, what do you think of me? Oh, nalimot ko pa kung tanas mo pangan. Oh, sige na nga ni mo, miss. Ani, Oh, hello, Annie. Missy here. nabitaw ka diha. Ah. O niyan, sa mata ini, mag-ila-ila na ta dinis may kalsada. Tanaw man ka na ni mong iyang sakyanan. Dalian na kay... Mamasahiro para bata. Tingbayad na ba sa eskwelahan? Oh, sorry. Estudyante pa sa day ka? Oh, same here. So, sige nag-school? Anyo to sa tadaan din sa dili pa kamusod sa imong klase. Ayaw na, oy. Makuhaan na sa natong kita rong adlaw. Idungag na lang ako sa akong income ron. Nga akong paniod to. Magpaanra ko. Silos ka no. Unsa? Piloson? Ano magselos man kuno ko, ha? Kay gwapa og sexy sab si Missy. Pares nimo. Mas gwapa paghihapon ng mas sexy pa ko niya. Pero dato babayana. Og pobre ko. Ang sabi na, basta kay mas gwapa ko. Grabe yung salig nimo si mong kagalingon no, ani? Mo ni gitawag og love yourself. Dili oy, taka lang ka. Mo na gitawag og alsa sa kaugalingong bangko. Tetoki ko. Ha? Kay? Huy, gikuptan man ko lang yung makunaw. Tutuki sa lagi ko. Nana. Nindot kog mata? Nindot. Brown. Baga kag pilok nga tag-asog nindot og pormang imong kilay. Ang akong ilong. Taliutiw. Ang akong lips. Heart shape. Kisabol kayo. Nining. Gwapa ko. Guwapa man. So, kinahanglan pa ba kung mualsa sa kaugalingon akong bangko? Dili na, dili ba? Igo na ako sa pagsultis tinuod nga gwapa gyud ko. Iskot din mo eh. Uligi. Sige na. Buhay na ako na be. Sa dili pati ka magkan. Uy! Ayoko ging na nga, hasta ka naibog ka na ako. Gipatutok lang ganiti ka, naibog na ka na ako. Wa! Ayaw ko na pagpilingon di ha. Sure? Di ko mangunay kamigaw eh. Mamatay? Ay, samuka ni mo eh. Gutom na ba ya? Mga na ta na. Order na ta. Ang kunsa. Ang kunsa nga, naibugsit ka na ako. Wa, lagi. Ayaw pagpilingon eh. We. Sige ko na, be. Noong samang ka eh. Gikuptan masala ni mo akong naon. Nasaan na sa bani? Gigutom na ko ha. Kiss me. Isa? Kiss me. Ani? Daghan kay kog nahimong uyab. Pero, wa pa'y bisan o sa nila nga, nakahimo sa pag-kiss sa akong lips. Pero karon, ihatag na ko nimo ang pagtugot nga, mamahimo na akong first kiss. So, kiss me now, Hector. Ani? Sure ka? Buwang! Maninood man ka! Huh? Kita ka na kasi mong naungay. Namuwagyot ka. Katawanan kayo. Hoy! Asa ka, oy! Order sudan? Katawanan na akong bataa. Iskot ba ya? Buang babayan.
Kapit na sa kumadada. Ano naman ito umasag ko? Puro pang kugwa magkaila kung unsa kasungugan si Ani. Puang kibayana. Sus, Sir, kung di sir, palang sir. suod ay. Sir, Ah. sa imo, sir. Ganina ra ba ka nagsigtutok sa mga sudan, sir? Kuan kining naglibog mag-uon sa pilion nang. Duha naman lang ni kaklasin sudan, sir. Inunuunan nga bangos ug utan. Na naglibog ka sa duha og pili, sir. Kada naman lang nahibilin, God, kay daghan kay mga customer ka ganina, oy. Nya sa may imo, ani. Alina. Ay. Huy. Sige magkakangad diha. Wala gyud mo labay nga UFO. Di na tinuod. Tana. Dinhilang ko. Pamalhin ta kananan uy. Dili ka ganahan silang sudan. Inununan og utan. Okay ra. Ha? Mukhang kag inununan? No sa lang. Dili ko mukaon. Busog na ko. Unsa may kaon? Nabusog man ka. Kana ay. Unsa ba? Hangad sa. Nasat bang o? Ang unsa ba? Ang akong future uyab. Naa siya sa billboard bipilit. Oh, grabe. Smile pa lang busog na ko. Ay, ambisyosa. Bisa sa paglingi, dili na niya buhaton diyan nimo. Mauyab pa ka ha? Grabe. Di na eh. Mamali na tagalanan. Ano magkakaon na ka? Ay, dinhin na lang ko, kuya. Ganahan ko magsigiglantaw sa billboard. Wa kay makaon din eh. Busa lali na. Ay, kuya. Tana. May mo ba ani? Ayaw ko na pagsiki og kuya nako. Igsoon ta ka? Dili. Then, ayaw kuya-kuya nako. Kailain kay paminahon. Kay? Lain gud. Kay? Kay dili ta igsoon. Kuya. Ngano day? Uwa, Raya. Sugot rin malagi to siya nga akong gikuya, be. Unya, dili man ko niya igsoon, ha? Basta. Lainan ko. Tana. Kuya. Hilom. Kuya. Basta. Bahala ka diha. Kung dili ka pambarog, bahala ka diha. Oh, huy, kuya! Dinhin na lang ta ba? Kuya, huwat ako! Dili lagi ganahan ingon nga mas ligawang pa siya nako. Sus! Excuse me, future uyab ha. Mamalhin sa mikan anan. Pero siguraduhin ako nga adto may mamalhin na malantaw gihapon ka future uyab na ako. Lambert Park! Mwah! Yes, Mommy. I won't forget. No. Dili ko sigurado nga makadungan kog dinner mo niya. I have some... Oh, shit! Shit! Nakaligis ko! Sunod ka lagi. Oh, ani? Dili. Ani! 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 Oh, ani! Sorry. Sorry! Hapit di mo papatay si Ani o ya, sorry! Ayaw! Aray! Ay, kasakit ako tuhod. Shit! Nagaras pagkatumbuhan ako. Nana ko'y uwat ini. Sakit? Nalain sa kayong dili. Sorry, wala ko tuyo And besides, mikalit ka sa glabang. Kung nagtanaw pa sa lunta ka, makabantay ka unta. So, where do you think kumutanaw? Ang buti mo! Hector, gusto na. Inom na. Siya na. Nung sa mata ni mo? Sige ba nagkipat-kipat? Hi, sure, my loves. Nung sa ka? Eksapa pa. Si my loves din ako. Hi, my loves. Oh, sorry. Dili labs ang akong nickname. It's Lamb.
Karniro? Lamb? No. It's short for lamb. Lambert Park! Ah. Namit na ka! Oh, Nagtanggol ako ni mo kanina, pero karon nagakos na nagyot ka! Aray! Dili ragot. Mamiraman ka! Niyata tunga sa kalsada. Gakus-gakus ka pa diha. kung okay ra ka, miss, I have to go. Aray! Oh! Sakit akong tuhod! Na-scratch! Oh, wait. Here's my calling card. O dawatan ni. Mora ni akong cash. Dada siya sa hospital aron ma-check. Then, call me kung may kinahanglan. I'm sorry, dili ta kamo banan kay may nungdanon kining akong meeting karon. Palihog na lang kog atiman sa imong manghod. Ito? May ingon siyang manghod. Kagwapo niya! Mura ba gutang isunog na nga mingon man siyang manghod ka? Dili. Pero, magawang ka na kog naong basta manghod. Ang gwapo gid ko ayo siya. Grabe. Makapanapig yung kainis ako mga classmate. Nakamit og nagakos na ako si Lambert Park. Acha! Magbuwang day ko nimo ha. Sige, bahala ka diha. Oy! Oy, Hector! Sakit pa yung akong tuhod, tinood! Agak ako, oy! Sakit. Kung makaiktin ka kaganina nga nakakita si mong crush, wagas. Lakaw ng imo. Killjoy! Kuya! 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 Da! Dahat ka! Kikilis ako niya! Wakanta si Kuya Hector! Love ko niya! Paghilom! Kay butang ti karong balik diha sa tungas kalsada. Dili ni mo kaya. Love pa ya ko ni mo. Suway ko. Joke. Salamat sa paghatag, Kuya. Migara ka sa kuya-kuya na ako ha. Husto na ha. Katilaw ka ron. Unsi ako matilawan, Kuya. Husto na lagi. Di ko ganang magsige kag kuya na ako. Awkward kayo. Uy! In English! Nga ba sab nga, tulo na kakatuig nga mag-graduate sa college o licensed engineer ka na pag-yun. Pero, wala lagi gihapon ka man trabaho. Drive lagi gihapon ka ining minibus ni anhing lolo ni mo nga, antik na. Antik na gani. Sa ato pa, may sentimental value. Maunga na ko biyahe. Pa-drive mo sa uban. Anong dili matambay. Samtang ikaw, mga apply og tarong nga trabaho. Ano sa'y pagtuunin mo sa ko pagka-driver? Dili ni tarong nga trabaho? Tarong. Pero kuya, Last ka na lang ha, si kuya na ako. Pantay ka lang. Magkatilaw ka na ginako ani. sus. Unsa sa ko na yung kumatilawan ni mo kuya? Da. Kana. Kana ang imo matilawan ako. Kiss. Oh, okay. I'm sorry. I'm sorry. First kiss na ako sa lips! 21 years na ako ito nga gi-preserve o niya yung gikawat! Para to sa akong future husband! Kay bawagid ka nga ihatag na ako akong first kiss para sa akong maabot nga mabana! O niya imo kong gikawatan! Makalagot ka, Hector! Nasuko ka? Sige. Sige. Ibalik na ako nimo nga akong gikawat. Anong gikop na ni mga akong nang? Kitarungan ako balik ang kiss sa imong ngabil nga akong gikawat. Dali ako di mo nakababag sa imong kamay. Gara na ka! Nakakawat ka nagkausaon niya imo pag yung usban? Hilason ka! Sus, para kiss? Sige ka kuya na ako niya di ka pa kiss.
Uy, kuya nga mo kiss sa lips, uy. Naa. We, naa? Mamatay? Nalagi. Kinsa man ka no, be? Ako. Hmm? Sab. Ah. Da. Dili na ko makausap, no? Hilas ni mo. Daw sa maguwang. Dili ka, di ka maguwang. Hinahinaya ko. Pues, ayaw na ko kuya ha. Ha? Kay dili makakuni mo maguwang. Kay kumusap kapag sangpit na ko kuya, ana. Bida. Dili kay smakrang imong matilawan gikan ako. Ito red kiss di ka. Ew! Dili ko, no? Hoy, daghang nag-apas nga mga babae nga akong mahagkan. Unya mag-inarti ka diha. Nga di ka pakis na ko. Ew! Dagansab ka ayong nag-apas nga ako mahagkan, no? Pero wa ko magpakis kay para unta tas akong maabot nga bana. Ay, agay. Kabugat mo ni mo kamot. Para tas pagkaot ni mo kiss na ko. Agay. Oh, para asa naman sa to? Ikaw ha? Kausara kumikis ni mo ha? Ya, saman, usban pa na ko? He! Para tas pagkawat gihapon nimo. Che! Hoy, way batasan. Gawasan diretso. Wa mo kiss ni kuya. Che! Kuhaon taon niya kasi eskwelahan ha? Ayaw na lang! Nga naman? Dili ko mo ba ng kuya nga mapahimuslanon? Kuya! Di ay ha? Oh. Hinayoy! Daga na kay kong nauyab pero huwag kaya po'y buot. Hala no? Ako ang iyang first kiss. Believe me, girls, nashock ang akong beauty kanina sa pagkakita na ko ni Lambert Park. Uy, as in! Dili ba siya gwapo? Tinuod. Photogenic ra day siya. Di man ka siya gwapo. Unya gwapo lagi kay siya sa mga magazines, di ba? Day, dili gid siya gwapo sa personal. Kay baho gid ko no, kay nakagakusbi ako niya. So, nakatutok gid ko niya. Og dili gid siya gwapo, girls, promise. Kay sobra gid siya kagwapo! You've met my cousin Lambert? Ikaw? Hello, Annie. Ni alagi ka? Oh, o ba't ka masalti ka ganiya nga parehas tag school nga giskwilahan? Lahi tag course, but we're on the same school. Architecture ko, samtang ikaw business ad. Kailan man na niya? My God, sosyalera kay na niya snob. Hastang imong kaga na head to foot down. Talented di ay. Sobra. Una namin mo eh. Bye. Excuse us, Annie. May atuan pa mi. Excuse, miss. Sure na dyan. Nanglakaw lang akong friends. Ato nasab ko ha? You don't need them. Ha? All you need is me as a friend. 4 years na magudming nag-uban. Dili mahimong kalit lang na akong talikdan. Do it for me. Ha? Kurat-kurat pa masang kaanyag na ko ni mo, Missy. Uy. Dili ko yung anak nga klase yung pagkaamiga. Ngabi kay nakaila naman og bag-o o nya dato. Biyaan na dayon ang karaan. Mas bugat og value ang mga karaan, Missy. Oh, well, as long as kun kitang mag-uban, they won't be around. Okay ra? Unsa? Ay, time para good, uy. Kahinumduman. Ganinang kadlawan raman ta mag-ila. Unya karon, ma-out of place na nga akong old friends. Huh? Unsay na Me? I, myself. Missy, the future girlfriend sa imong kuya. Kuya? Kinsa nga kuya? Do! Hector! Do! Katong Hector ni mo nga nangawat nako? What? Oh no. Abi na ko, best friends mo. Unya imo siya giganlan og
kawatan? That's degrading. Degrading tong now tong kawatang dako. What? Oh, shit. Oh, sabi yung gikawat ni mo, ha? Hey, please. Hinahinay lang ko na sa imong tingog. Kaya tingalig, may laing magkapati. O madaot ang records sa akong uyab. Kamo na? No, not yet. But soon. So sa yung gikawat, I will pay for him. Double. Ew! Dili ko, uy. Ew, yuck! Dili ko patawag same-sex, no? What? Kaya sabi lagi yung gikawat. Ang akong first kiss. What? He kissed you? Shit! I hate you! Ha? Wa pa gani ko'y gibuhat nga daot na nimo. You hate me na? Missing siya ba? Kumot na ni mo ko simod. O sabi na? Wa na? Ang feeling nga, napag yung lips, mitapot sa imong lips. Mamanipatiun kung lips to lips tadi ba? Murag na paghihapon ang lips niya, bisan kung dugay ng nahuman ay inyong kiss. Oy, excuse me, Missy. Wa mi mag lips to lips no, iya akong gikisan. Pero wa ko mo bows. Og usap pa, unsa man ako pagbaws nga makurat man ko. Og smack naman sabto. So, wa na ko higayon sa pagbaws. What? So kung gidugay pa ni Hector, sa to pa mo bawas ka? Depende. Depende sa unsa. Depende good kay humok mag-lips sa Hector. Unya. No. Erase. You have to erase the fact na humok siya lips. Okay? I-erase na ko ang fact nga humok iyang lips. Oo, saan man ako? Elisa na kog myth? Bisa nun sa basta ayaw na ko na ang agihagkan kaniya. Og dili kay Kisra. Ang ako tong first kiss, mong naglagot ko niya. Kana. Mao ni angay nimong bation nga to niya. Hate him. Ay, dili mo gud hate akong giingon. Lagot raman. Ang lagot, mula sa nagpila ka hours or more. Pero ang hate, mudaga na bisag pila pa ka years. Basta. I-maintain lang ng imong lagot niya. Kay ako na siya. Kinsa? Ay, siya nga. Hala ha? Vince Lister ko niya siya nga. Ay, nga nandili magkapagkasabot. Simple ra kaayo nga. Ay, whatever. Basta ako ra si Hector, ha? Ako ra siya. Hello? Selfish siya. Well, dili ka ikaw ra ang akong nabatian nga maingon ni Ana. Including my mom, my lolo, my lola, my aunties, uncles, and cousins. Nakinalimtan og apil. Ang imong daddy. Oh, no. Daddy loves me so much. Only girl ka ako and he loves me so. So spoiled da ka sa daddy nimo. Broadly, yes. Hala? Ikaw rin nga lang og spoiled nga nalipay, ha? Basta. Mauna to. I don't usually go with your kind. Akong kind? Kay? O sa mga naas ng mga klase na ako? Well, looking at you, lower level ra ka sa society, di ba? And I am on the top of you. I'm a well-known socialera here sa school. But since interesado ko sa imong best friend, o gusto kong magpa-impress niya, I will stoop down to your level. Ha? Grabe, no? Unsa ka, Reyna? Di ko, uy. Kung dili ka mahilig makig-amigag parihas na ako, labaw na dili ko mahilig makig-amigag mga sama ni mga taas kayo regards sa kaugalingon. So, bye! Wait! Hoy! Wait, Saba! Annie! Unsa man? Wanna come with me? Bago pa gani ko miingon nga dili po ko makig-uban o parihas nimo, so dili ang akong tubag. Let's go na pa. It's TGIF ko, so let's go. Asa
Asa man lagi ka? Ay kung kiangin oy kidali ko mauban nimo. Mag-disco. Disco? Oh, magkasinabot na dihang dapita. Pero, kadit sa mo pa uli una ko. Mag-ilis ko og manangit ko sa kong lolo. May cellphone ka, di ba? Oo. Okay. Just call your lolo. Tell him nga kauban nimo ang usa sa mga socialites sa Cebu. Si Messi. Wa kaila kong lolo nimo uy. Oh, whatever, no. Call him. Now na. Kay mga to na ta. Unsa? Uy, mag-ilis pa ko uy. No worries. Mamalitag isulob. My treat, since we're friends na, di ba? Ah, give me your cellphone. Ha? Ay, where's your cellphone? Hoy, hoy, hoy. Hala, no? Close na taet, ha? Ngukay og bag. Ay, niara. Okay, so what's your lolo's number? Oh, never mind. It's good nga. Why password yung mga cellphone, ha? Let me check your call logs. Oh, here you are! Mani siya? Kining lolo? Kinino? Okay, ako tawagan, ha? Hoy, kadiyot lang gud misi. Ako na ipagisulti ni Lolo B kitingalig. Miring na. Ambi ang... Ala, apo. Paingon ka na mo pa uli. Bayo hinoon kay lain ang akong lawas. Mitukar ang akong hubag. Ang lolo ni Annie? Sorry, Luha, pero dili mo pa uli karon si Annie. She's coming with me. Uy, kinsa man eh. Asa man day mo day? Nalagyan ni mong iyang cellphone. Hain man day siya. Asa mo? Mag-disco. Oh, imong gisultihan? Patay! Ang bibi! Hello, Lo! Wa naman lagi. Oh! Sorry, Han. Napislitan tingalin ako accidentally ang off. Sorry. Not sorry. Hala, no? Mas flip lagi ka na ako. Hey, pag anad-anad na kay we're friends na ba ya? Huh? Di ay? Kanas alam? Sagad ganina. Huh? Wa ko ma-inform. Now you are perfectly informed. Let's go, girl! Hala, no? Maayo ka, ni? Hindi man nila ko sa trip, uy, pero trip na kong yung trip. Mag-disco. Sige na lang, uy. Karoon na bitaw ni. Sabayan akong trip aning bayhana. Hoy, hoy! Wata ko, uy! Oh, by the way, nagkadungo ko ganina nga gitawag ka girls sa imuhang girlfriends. Mao na yung mga sampitay. Putla. Ang? Ang tawag na ninyo girl ba? Kamo na atong tawag na sugod karon. And I don't like being associated with your friends that are not my friends, of which I don't want to make friends anymore. But you want to keep your so-called friends. So stop calling them girl. Kamo na atong sampitay starting now. Girl. Huh? Wow, demanding. Maanad na ka, girl! No! Ay, walk fast! But of course, with grace. You see? Dagan anang lingit ni mo. Tuhod kay kauban ko ni mo. But don't mind them. Maanad na ka. Hi, Annie. Like what? Did that boy just call your name? Aha. Annie, asa ka? Kaya to ka. Like what? Ikaw ang ilang gitagad o dili ako? Aha. Don't mind them. Maanad ra ka. Whatever. Go! Lo, yalo. Himna na sa labat samtang init pa. Tapi nga may sikwarte nga kung gusto. Lo, giubak ka. Magkasamot sa imong hubak ang sikwati. Si Ani... Unya na lang kuno na.
Ay, si Ani ang makapasamot sa kong hubag. Ug dili ang sikwate. Huy, animal, apuha. Lain pa'y gipatawag aron magpahibaw nga budisko siya. Salbahis yung dako. Way batasan. Dili manang hinugtarong. Unya lang siya inigpauli niya. Hay! Latiguhon ko siyang bata siya. Ayaw na lang kay pagsisulti, lo. Kay mo samot ng hangak ni mo. Pahuay na lang hinoon. Ay, usaon man ako sa pagpahuway. Nga wa pa man mauli itong laagang dako. Unsa ng orasa? Alas 10 pa lang, lo. Tiyaw mo na. Alas 10 na sa gabi ug wa pa siya. Aw kung nagdiskuto tinuod, lo. Wa pa manginit ang tila itong sinayaw. Wasa, dinig ka lang ha. Huwag katuog na lang. Kaya ako na mangita itong babayhana. Alalakaw na. Pangita atong asa itong dapita. Kay bawa na ako asa to paingon, lo. Ay kabala ka. Papauli ra din mi. Dili pa ka makahinanok diha. Sige, sige. Unya lang ito na akong bata ato. Adto na ko, lo. Ayaw bayag yung pauli o dili mo siya bata, ha? Olo! Sus ng babayana. Ang kahilig ang ibag-disco. Wala ba man ang hidong tarong? Lain pa'y miingon. Nalipat ra ko hapsyat da. Asibatan ako. Kaganina sa eskwelahan. Wala pag-adto na ako dito. Kitinood ka nga dili siya magpakuha na ako. Tawagan ako usab. Tingalig mahubog na sabto. Mawa ra ba ito sa kalibutan kung mahubog? Kasosyal ini maong diskuhan. Oy, grabe! Ay, karoon pa ko makasuot din Of course, it's no. Karon ba lagi din siya mag-abli? Maod di ay. Sosyalan kayog dating. Ang mga tao, mga sosyal sub kayog datingan. Ibang level. Of course. They're my level, not yours. Hoy, ikaw ha? Kanina pag ikaw nang insulto na ko ha? Come to think about it, it's actually not an insult. Reality just bites. Oy na, sige na. Dato lagi ka, og pobre man ni Hector. No. Ikaw lang. Hoy, pobre sa to siya, no? Pero hinoon, mas angat siya usa ka ang nako kay may sakyanan man sila. Pero dili parehas nimo ka dato. Ikumpara nimo, pobre sab si Hector parehas nako. Not for long. Cause the moment kumamahimo na unyang kami, I will make sure nga biyaan niya ang iyang kapobre. Duda ko nang imong gisulti. Si Hector mo bias ka pobre, sus! Kaila ko tatawhana, oy. Simple na kitong panghuna-huna. Kontento na to nga, makakaon, makatulos sa kaadlaw. Nya snacks panagsa. Maumangani nga, wa naman trabaho, bisan licensed engineer na siya. Hector's a licensed engineer? Oh my gosh! So, di sa mas makagusto na ko niya ron. Dili na ko kinahalag mag-make-up ang story about niya nga to ni Daddy. Kay, basta mo rin siya ka-engineer. Oh! Thank you sa info, girl. Mabawag kalipay ng bayhaan na ako. Here, try this drink. How about shot? Unsa ni? Absente. Just a shot and it's enough nga makapatuyok sa imong pananaw. Here, how about try? Wa man din si Ani nining kanina yung anhian na diskuan. Kaganina ra ba ko nagtuyok-tuyok din, wa magina ko siya makita eh. Wa sa mga CR. Haim din babayhana. Tigid maayong mawa ni babayhana sa kapananaw. Basta mabernes. Kay musibat yun. Pida, piskot mo na babayhana eh. Tawag na ko balik, basig butubag na.
Ikaw, wala ko sa kalibutan ko. Shot ko kausala ka itong usay. Ano nga na to? Absentee! Lagi ko malipong. Huwag ka malibong pero nagkayungit ka, girl. Wait. Nakita na ko nga kung agaw nga tag-iya ni Maon this one. Wait. Lambert! Siya nga? Lambert? Malinasog na yung igagaw sa akong future nga. Lambert. Lambert Park. Oh, I love you! Did you just call my name? Hello, Kaz! Girl, hubog na tinuod ko. Nagdamgo na ko nga nagbarog. Nasa kong tubangan akong future uyab. Si Lambert Park. Awa ako. Pakunin daw ka. She's drunk. Basta dilang ko na siya. Right on. Imo nga pa kun, ano? Ay, di lang, oy. Sayang iyang naong kung ako nga pakon. Muslan man nga na siya sa kong damgo. Ay, muslan na lang ako siya. Ikapon ako ang iyang tubangan. Buhaton na ni mo si Muhang Damgo? What? Oh, come on, Kaz. Let her. Let me see kung mag-uptan ba ni mo siya? Sure. Awa, kuptan ako ha. Wait, hindi ko baan kong slide. Uy, first time yun ako buhaton ha. Sa damgo raw. Og ni Lambert raw. Go on. Missy, Go, girl. Do it. Oh, lagi. Ay lang kong apurahan kay kulbaan ko sa akong damgo. Si Lambert na good ni. Let's see, uy. Kwapo yun yung animal, uy. Maako lang siya. Dili kay kapre akong buhaton siyang atubangan. okay, I'm out of here, Missy. No. Stay, Kaz. Let her. Karon gani, please. For fun. Go, girl. Do it. Do it now. I'm waiting. It's so boring na, ha? Siya sapa pa. Kaya ko pang giorasyonan. Makakupot. Og ukad na Oslo! Oh, shit. You did it, girl! Ngunit ako, pahimuslan ako siya sa kong damgo. Yan o. Wait, nga nung murag na feel like inina ko. Dili ba akong damgo? Di man ni mo makuptan? Anong nakuptan lagi ni nako, girl? Walang tinuod ang akong damgo. Nakuptan ni nako. Tinuod. Will you please let it go? Stop harassing me. Kitingalig dili niya ko makapugong og mabit-bit ka sa suok. And I will make sure that I will savor every inch of you, miss. Girl, Missy. Yes? What? Nasuko lagi si Lambert sa akong damgong. Dili pa dapat. Ganahan siya ining akong gibuhat. It's because wa ka magdamko, girl. Si Lambert yung kanang gikumot-kumot ni mo. On siya? Ikaw, girl, joker, yun ka. Marag naganahan akong sugod ni mo. Well, I actually don't mind you liking me. Pero sa kung tanaw, may nung danon ka alang na Hector. And so, I have to keep up with you.
gwapo, gid kaayo ka, ay. Will you stop? Gusto na sa imong pagkumot sa bisan tasang partis kong lawas, babae. Ganahan na gid kay ko ining damgo. Di na ko ganahan makamata. One more shot pa, girl. Missy, kung sabay gipainom ni mo ni Bayana. Absente. What? Nakaisot na mong inunom din eh. Wabi ang nga drink din eh. That's banned tungod sa kaisog. Well, dito nagikan sabay og akong gisod sa akong bag. Since nakilan ako ang bouncer din gipasod ako glahos without checking my bag. One more shot, please. No. Kano siya gatagi? More. Gusto pa ko. It's a no. Killjoy si Fafa Lambert. Dili na ko nimo. Mas mayo pang masayaw. Woo! Hey, pasagdaran mo siya. She's your friend. She's not. Steve, ikaw ang iyang kauban din eh. She's your responsibility. Ang cellphone ni Annie. Ganun na pa rin si Kyo Green pero huwag niya ito baga. Center? Hello, Gerard? Hello? Hello? Hoy, Ani. Hain ka ba, ha? Huwag ka dito liskuhan nga kanunay ni mong atuan. Hain ka? Of course, wa siya dito kay ni Asya uban ako. Oh. Kisa ni? Hello, lover boy. It is I, Missy. Kisa, Missy. Oh, you hurt my feelings, ha? Nalimot na yun ka na ako. Hoy, kinsa ka man. Ihatag ng cellphone ni Ani. Kay magigsulti ko. Oh, I doubt magkasulti pa mo tarong. Kay? I think upog na siya. O si Bisan Kinsa na lang lalaki ang miguyod niya. Shit. Hain mo! Gipawngan ako niya. Okay. Magpaabot ko ni mo din ni lover boy. Kinsa to? Uyab si mga ka? Ay, no. Higala na ni Annie nga umaabot na kong uyab. Another collection? Depende. I like this one. You like all the men nga imong nakarelasyon pero way usan nila nga midugay. You know, fall out. In a week, full out dayon? Well, what can I do? They don't qualify my taste. Why hold on? Shit. What's that girl doing? It's like this, yeah. Let her enjoy. Kipalibutan na siya sa daghang lalaki samtang misayos to nga. And so? Miss, you're so sexy. Wanna have fun with me? I am already having fun. Woo! I mean, more fun. In the Philippines? Dili sa Pilipinas. Ituor ta ka tibuok kalibutan in just a night. Let's go. No, nalingaw pa ko. Gusto pa kong masayaw. Ay mo ka sa pagsayo on top of me. So let's go. That will be more fun. In the Philippines. Yeah, in the Philippines. Let's go, babe. Hi! Astro change music! Ang gusto ko, Mr. Dream Boy! Kami lang akong Dream Boy! Shit. You're so drunk. Ay, pangilabot ha. Kauban mi. Magawas mi din eh. Dala, babe. I don't think so. Kung gusto kag babae do, pangitag laing. Ayaw ni kay ako ni. Ako yung nakaunaan niya. Ha? Sabot ka? I don't care. Let her go. No! Damn it! Kung di ka gustong ilampay na ko sa gawas, buhay inang iyang hawak. Give it a try, man. Shh! Boys! Boys! No need na mag-away, ha? Kay wa ko'y uban na ninyong duha. Masayaw pa ko din, he! Woo! Dali na, babe. Dali na, I babe. said let her go! Buhiin niyo siya!
Who are you? Kawatan! Kawatan? Excuse me. Kayo uli ko na siya. Buhay na bay. Kung dili ka gustong balian, ka sa tanan nimong tudlo. Oh, wait ha. Chill. Chill, dude. Abi ko bag kining bayan ng hubog. Kamu lagi. Hey, kainit ba nyo ko? Okay. Bayan na ako. Bala na mo diya ha. Napwede kang chika big fish na plane. Ikaw, di pa ka mo pahawa? Pahawa na kay dalon ko na ning babayan ha. Kung magkadaka, mura kag magdawal ang karton. Wa ko'y laboton sa imo huna-huna. Pwede na be. Alsahod ko na ning babayan ha. No, kinsa ka? Kawatan lagi ni siya. Kuy, ani. Last ka na lang ha. Magtuon yung mga tao nga kawatan ko tinuod. Didi ay, ha? Ngawat ka na ako. Kawatan nga ako. Ngayon na lang. Ngayon na lang ako dayonon kay kawatan nasad ko nimo. So, managkaila mo. Obviously. Hector! Sweetheart! Oh, you're here! Ikaw ang kauban pero gipasagdan ra nimo siya mahubog. Ay, wala ko siya pugsa sa pag-inom. It was voluntary. Una o katapusan ninyo yung palaguban ha. Ay! Hector, sabay! Butang ko! Dili ko mo ba nimo? O sayaw pa ko! Manayaw miya niya, oh! Shut up! Wait, ha! Wait! Ay napagsunod na mo. Mamauli nami. So, mautong imong bagong prospect. Dili ba interesting tawhana? Just an ordinary man. Nasuya lang ka. Gwapo nga way love life. That's better. Kesa mangulikta ko sa sama nimo. Peter! Ibutang ta na ka para mapaandaran na akong motor. Oh. Nakatuog naman ni babayana. Saan man ako iniron? Di na ko siya mahimo ibutang sa luyo kay basig dili makakupot. Sus, matugag inom. Hoy, pataka lang ay. Ay, sige na. Kilit. Oh. Dinilan ako siya isa kaysa kong tubangan. Pagtarong ko, no? Musagay na ko. Diyos! Kalakot yung pormahaan niyo eh. Nagatubang ka na ako. Murag kag, nagpasabak na ako. Huwag ka kibaw. Na-torture ni sa akong part. Lambert. Lambert siyang mata. Nga kumaning nagsabak ni mo. Ay, gliho ka. Kay mo adto na ta. Lambert. Nag-vibrate. Ano eh, may mo ba? Pagpuyo. Kana. Mas maayo pa. Mukapyot ka sa kong abaga kay tingalig. Mabuhian ti ka. Samtang nag-drive ko. Lambert. Can I kiss you? Unsa? Shit. Giyagkan ko niya. Shit. Anong lagi? Gusto ka mo padayon ta? Aron ato ta puniton sa ospital? Nimal ka. Init lang kas pamati. Ahak maga ka? Hinahinaya ko ha. Ayaw kong inaana. Kay na. Sus ani, butlang. Basid kalimtan akong suod ta ka. Suod ta kang higala. Og suod nga man naghigala nga atong mga apuhan. Na. Mapamablusan ba yung ka ining atong purma?
Tanawa ra. Gihago ka na sab ko. Ha, diha. Diha gi ka maayo. Diha gi ka maayo. Bitin-bitinan ko. Unya kung manginit ako, imo na ko hagukan. Ano na suol man tikaw eh? Nga, dako man kay kog kinahanglan isakripisyo nimo. Sus. Ibilin ta ka kas kilid sa kalsada babayhala ka. Number... Lambert. Eh, pagsige pangita ng wa din eh. Ako yung mong gikauban. Ako yung nakaluwas nimo. Kunya laing tao yung mong gipangita. Ikaw. Sige. Padayon lagi sa pagpasakit ako babayara ka. Sus na. Nagyod lagi. Sus. Salig lang ka mahal ti ka na. Sus. Mahal sa ikaw. Nakadungog ka sa kong gisulti? Ay! Ay, mabuang ko di mo! Napahilaw na ako sa iyang higdaanan si Ani, Lucilo. Hubog na sab. Usa pa akong buhaton ning bata. Aron muhunong na ni siya siyang bisyo. Pero- Uragin ni siya lalaki nga bisyoso. Pero butan ba si Ani, lo? Way lali sana. Buutan lagi. Pero badlungon. Darating alas ka batanon, lo? Oy, dili na rason ha. Daghang batanon nga dili sama ini niya kabadlungon. Diin man kaya maliwat ning bata nga buutan man kayong inahan ini. Tingalig sa amahan, lo? Ay basin. Wa ta mahibaw kay wa man ko. Wa ko man ikaila ang amahan ini. Gibiyaan man taong inahan ini niya dihang mimabdos. Og namatay ang iyang inahan dihang gipanganak kini si Ani. Ay, hinungdan nga gibubu ko ang tanan kong pagpangga ini niya. Nasumrahan baganis pagpanggang bata, maong badlungon kaayo. Sige na, lo. Pahuway na. Mupauli ka na. Salamat ha. Ikaw gyud ang naa kanunay alang sa akong apo. Sukad pa kaniadto sa gagmay pa mo. Sama na gyud kamo sa managsuon. Amoragod ka mo ni Lola na ko, lo? Suod gihapon kay mo, hangtod karon? Tinuod ka na. Anugon lang ginawa ang usa ka na mo nga higala. Batanon pa lang may sukad sa katapusan na mong panagkita. O hangtod karon nga mga tiguang na kami. Wa nagyod na mo igkita ang usa na mo kasuod nga higala. Unta, magkita ba kami pag-usab sa dili pa kami mga matay? Lo? Biyaan ta na ka din ha. Palihog lang niya kuglak sa pultahan sa imong paggawas. Sige, lo. Pila na ba katuig, Teresa? 40? Sobra pa. Hain ka naman yun ay. Nganong kalit kang bibiya. Kung hain ka man karon, hinaot pa unta. Nga anaa ka ba sa maayong panlawas? Basin pag moabot ang higayon. Nga bisag mga tiguang na kita, nga magkita pagyapon kita pag-usab, Teresa. Ay, gusto kong masayod kung nganong kalit ko ni mong gibiyaan. Kundiin, andam na ko sa pagpugan kanimo kaniadto sa matuod kong gibati alang kanimo. Hain ka na. Ako
akong Teresa. Kadlaw na. Granny, anong nagmata pa man ka? Nagpaabot ko nimo. Did I promise you nga... Saad ka man, uwa. Paaboton tagihapon ka. Kay dugay na kitang wa magkita. Makapila kay gayon na ba kumihangyo nimo nga mudungan ako sa panihapon? Can count? Exactly. Lambert, nasayod ka gyud nga ikaw ang paborito kong apo nga lalaki. Granny, I am your only grandson. Yes. And yet, you keep on failing me. Ha? Granny, ding dapita ba't di kagi-fail? If being this successful at my age is still a fail to you, unsa na lang ka kung wa pa ko'y naabot sa akong kinabuhi? Achievements? Oh, you have plenty of those, my love. Pero dili ka na ang buot na akong ipasabot. Nga gusto ka nang makakita gikan ako, kapo? Kana? Granny, Oh, I'm not getting any younger, my love. Please. Gusto na ko makakita sa akong apo sa tuhod. Give me at least one. Aron nga mahilo na ko kung ugaling. Kuhaon ako sa Ginoo. Granny, you're not leaving me. Not anytime, Granny. Nibaw ka yun nga ikaw ang labing mahal ko nga bandi. Then give me a grandson. Gusto ka bang dadaan ta ka dinhi og kapo nga way inahan? Oh, no. Kana ang ayaw gyud og buhata, ha? Dili ko gustong usa ka bastardo. Okay, fine. Dadin na lang ko dinhi og babay. Granny, you know, I can always bring any girls here. And I don't want any random girl. Kinahanglan makauyon ko sa maong babay. I don't wanna leave you behind nga dili ko komportable sa babay nga imo niyang ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Granny, I am not in hurry. Mag 30 years old ka na sa sunod mong birthday, Lambert. O sa musunod nga mga buwan na ka na. Gusto ko nga may makitaan ka ng babae nga imong ikapaila-ilan ako. And that's final. Make it happen just before I die. You can die, Granny. Why not? We never know. Matod mo, gawas na ako may duha ka tawo nga nakapalagsik nimo. Nga gusto mong makita pag-usab sa dili ka pamawa. Ugwa mo pa sila makita pag-usab, dili ba? So, dili ka pa mahimong nga mawa, Granny. Not until you meet Lulu Marcelo and Lola Amelia once again. Makita ko pa ka sila pag-usab. Well, dugay na unta. Kung gihatagan pa lang ko nimo sa pagtugot nga mapapangita ko sila. I have all the resources, pero dili ka musugot. Gusto ka nga magkita mo sa natural nga paagi. Sama sa ikahinagbo mo sila sa daan o diin pa. Kay kun mahitabo ka na, buoti pa sabot. Nga gitagbo gyud pag-usab sa Ginoo ang amo mga dan. Dili sama sa imong buot mahitabo nga usa ka tinuyo nga panghitabo. Kumusta na ka sila si Celo og Melia? No. The question is, buhay pa ka sila? Gani, nigan ka na kamot sukad nga natiguan ka na, ha? Wa ko nimo bisan makausab bakyawi ug kamot ka ni adto sa gamay pa ko. Tungod kay wa ka usab manungo kani adto. Di man na tungo. It's a reality. Tiguang na good. Me? Bote pasabot kay tiguang na mamatay na dayon. It's not what I meant. Kay dugay katuigan mo nga wa makita. The possibility could be nga may mong buhi pa sila. Or dugay na sila nga naguna. I hope nga wa pa, Lambert. Kay gusto ko yun kaayo silang makita pag-usap.
Ano? Gibubuan ti ka og tubig bayhana ka. Naligo man ko gahapon. Kahapon man to. Karon giligo na ti ka. Kinahanglan ka din sa akong... Hala. Nialagi ko din sa akong... Kwartong bayhana ka. Usabay nahimo kung sa kalibutan nga giingon man kunimo niini, ane. Gagiyon sa daiti kalo. Wa ka mahibaw kung unsa ka kabadlungon. Wa. Mao na niha. Pinangga kayo tika. Pero ikaw, gipasagdan ra ko nimo. Wa bayo. Unsay wa? Gahapon unsay imong gibuhat. Nalipay pa ko nga nanawag ka, kay naglain ang akong lawas. Mitukar ang akong hubak. Pero unsay imong gibuhat? Nanugo ka sa imong amiga nga mao'y manawag na ko aron lang pagpahibaw nga dili ka muuli kay magdisko ka. Unya, gipagnan pa ko nimo sa imong silpon. Dili magud to ako lo. Miingon na ko nga ikaw, imo mang amiga. Oo. Dili ako ang salbahis. Nga akong amiga. Parehas mong duha. Kay kinsa mang silpon ang iyang gigamit sa pagtawag, dili ba imo? Salbahis kang dako. Samtang naglisod ko sa paginhawa din ikaw nagsigi kag lipay-lipay sa diskuan. Ipasagdan ko nimo. Huwag ka maguna-una nga mahimong mamatay ko bisan usang orasa kay giataki ko sa kong hubak. Wa kay kaluoy nga pagkaapo. Diha ka maayo. Dayon kag hilak-hilak. Nagtuo kang madhako sa imong luha. Dili. Dili! Mamatay. Animal ka. Patyon nga gyud ko di ay nimo. Lalo, ayaw lo. Sakit ka nimo. Basto ni Bornan lo. Ayaw lo. Tuwa na. Nagkasakit ka na. Nadatugan mo sektor. Agay lo. Natumba ko. Sakit kayo. Imo ko ginatugan o niya kay gisakitan? Nindot oy. Barog na dabi. Barog na. Kauyon sa kadiya ibabaw na ako da. Awalo. Di away ko. Ano man ka eh? Kasayo ba naman ng midagan? Lulo ay namasa. Dayon karon mamunal. Oh, Dagan ako bunalan pag kita. bunalanan masad ka, di ba lo? Mao gyud. Oy. Unsa man na do, ha? Ang ansalo? Kanao. Ha? Oh. Ay na nagpanabong diha kay nakakita na ko. May migahi. Ang unsalo. Ang gidatugan nimo. Si Hector? Gahi bitaw. Tiaw mo na. Gahi kayo yung lawas loo. Promise. Sige na kag barbell, Hector. Wa. Hoy! Hector! Pagkasli ang akong apo, ha? Ha? Unsa? Lo? Nano? Si Ani Batong Bakal na taga Frisco. Gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga kasama, repitong kamanamos pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ni bag-utang sugilanon. Ani, dalit sa RMN Drama.